Welcome back mga kapuso sa inyong paboritong morning program GMA Regional TV Live tungkol kay adlaw karon sa kasing-kasing katong gustong makatipid sa paggasto alang sa ilang mga regalo diha pagkatapos kita pagbuhat og paper roses pinaagi ni Raiden Bathan. Good morning Raiden, tudloin na ang atong mga kapuso. Karon ipakita na ako og unsaon na mo pagbuhat ang paper roses nga kami gitanan magbuhat magtinabangay so as one. Okay? Okay. Pero usa yun sa akong ganahan yun sa booking nga nagpabuhat na mo kinigid siya kay drama kay murag pila na ka adlaw or semana nga ang nagpabuhat ani wala tinggi sa iyang asawa wa ko kipaw ngano pinana pero tungod ani nga flower sure jud ko madayon ang Valentine's Day.